Okay mga boss idol, na ditay asisan garon na ini dulog sa tuwa nga taxi driver ba nagpatabang sa tuwa diri sa police station kay kisakyan sa gapon wala ko na siya plitihe dito sa 5th Street, Happy Valley. So atong atuon mga idol kay atong tabangan og unsay iyang rason nga nung dili siya mo plite, then para katagaan na to siya o kining justisya kay lisod bigay mga idol nga mamasayro ka nya wala ay di ka plitihan. So kining problema gamay ra gyud kay ni pero ato ning situlon hindi ato ning dadon sa barangay para nga makuanta na siya maatiman na niyang reklamo. Okay mga idol, atuta sa Happy Valley para nga may istorya to ni kay dako kuno balay ba dakong balay niya one plite. So wow sa tuwa pod nga inong dili mo plite nga dako magbalay. Ani siya mga idol, atuwa na to. Mga plite he? Plite. Pila may asam nagikan? Sa Cordoba. Cordoba kalayo man ato nya wala ka plite he. Unsa man siya? Unsa man tiguang? Unsa man siya? Dili tiguang. Batanon? Tanon pa. Dagat tato. Unsa may rason niya nga wa siyang plite? Kuha man ingon man siya nga ay sa dunga kay mga isang kwarta sa ako igsuon. Oo. Nya guman dugay kay siya nigawas. Nya ingon siya nga pwede balikon nimo mga alas 9 gabi ilang. Ibis gabi kana man ko diri ang magkuwang kuno maingon niya. Di na inana basta-basta nga mukuan ta maluoy dagay pa inabuhi man imo sige atuwa na to. Unsay kuan niya unsay palidong rason niya nga di siya mo plite, ha? Ato siya ipatawag ko ano to pangaan din atong ipatawag sa barangay ha. Lagi siya kay nako akong gibalik karon yang gago lay gasolina lagi kasi ko balik-balik ba. Pila may plitihan niya? 400 kapin. Sige ato na to. Sa may siya ka dito ka. Siya to mismo yung wala naman siya gapon diri. Out karon wala na siya karon lahi nang kaistorya. Sa mo ka istorya. Sa iro gyapon to. Dili iyam sugo kay igsuon. Laki. Igsuon. Yaon sa maingon niya. Kasi nilataw kuno. Yung sige pasangil ba niya. Babalik ko gihapon. May klaro 400 ra ilang ika daw sa driver sa taxi. Nihigayon na mga idol, igawas tong usas mga sinaligan dia sa sulod din ni hatag og 500 pesos. Igsuon dito sa tag-iya dia mga idol ang nianha niya. Kalit lang anha mga idol ba niya wala na mo plite. So ang tag-iya lang in taon may nihatag ang iya igsuon. Keep that since nila puguno. Kay naluoy in taon. Dol kinsa kay pangani mo dol? Kinsa pangani mo? Robert Pakada? Pikada? Sige. Ay na. Sige na. Sige. Ginaw na. Follow, like, and share.